panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, Malabuyok ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Isaias Kapitulo 1, versikulo 18. Ang giingon diri, nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo og mga tarungan kita sa usag-usa. Bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo sama sa niebe. Bisan pa kinig dagtum pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Makita nato sa atong teksto ning takna sa kahaponon mga kahigalaan, ang hilabihan kaayo kamaayong tanyag sa atong Ginoo ngari kanato. Ang Dios nga kanunay natong gipasuko sa matag adlaw, gumikan sa atong mga kasalanan, nagtanyag kanato og walay sukod nga kapasayloan, paminawan ninyo og utro. Ngari kamo og mga tarungan kita sa usag-usa, bisag unsa kapula ang inyong sala. Maputi kini kaayo sama sa niebe, bisan pa kinig dagtum pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Ang Dios mga kahigalaan, kang kinsang mga mata balaan kaayo, nga dili siya makahimong musudong sa atong mga sala nga walay mabating kasuko sa iyang kasing-kasing, nagtanyag kanato og tiunay nga kapasayloan. Ang Dios nga kanunay natong giinsulto sa matag adlaw tungod kay nagdumili kita sa pagpasakop sa iyang awtoridad, nag-imbitar kanato nga muduol kaniya aron makadawat sa iyang grasya sa kapasayloan. Kahibulungan gayod kaayo ang atong Ginoo mga kahigalaan. Nasayod ang Dios nga ang atong unodnon nga hunahuna adunay dakong pagbalibad kaniya. Nasayod ang Dios nga gilikayan siya sa mga makasasala. Apan bisan pa niining tanan, nagtanyag siya kanato sa tiunay nga kapasayloan. Adunay tinuod nga sugilanon nga nahitabo sa usa sa mga kampo militar didto sa Inglaterra. 2 ka siglo na ang milabay. May usa ka sundalo nga ipaatubang na usab sa iyang commanding officer tungod sa iyang salaod. Niadtong gibasa sa sekretary ang iyang ngalan, miingon ang commanding officer nga siya na pud. Unsa pa may atong buhaton niining tawhana, murag tanang matang sa silot ato namang gipahamtang kaniya. Ang adjutant nga naminaw sa conversation, wala makaantos, mihatag sa iyang suggestion. Miingon siya og, naapay wala nimo mabuhat kaniya, Colonel. Unsa man na adjutant, wala pagyud nimo siya pasaylua sukad masukad. Pasayluon? Takos ba siyang pasayluon? Ug mitubag ang adjutant, sulayi lang sir, sulayig pakita og kaayo, basig mabag-o. Nakahinuklog ang commanding officer mga kahigalaan, ug dayon iyang gipasulod ang salawayon nga sundalo sa iyang opisina. O ikaw na usab,
Unsa naman po'y imong ikaistorya karon sa bag-o na pud nimong kaso? Ug mitubag ang sundalo. Wala na ko'y ikaistorya pa sir, pasayloan na lang ko. So, mahuman gimaymayan sa commanding officer ang maong sundalo, miingon siya og, actually, nakahukom ako nga pasayloon ka karon. Nakuratan kaayo ang maong sundalo mga kahigalaan, ug wala niya mapugni ang pagdanguy-ngoy og hilak. Ang commanding officer, ang adjutant ug ang tanang atua didto sa sulod sa opisina, nabati gayud nila ang pagpaubos sa sundalo nga gipasaylo sa iyang commanding officer. Ug matud pa sa nagsugilon sa maong panghitabo, nakauban kuno niya ang sundalo nga gipasaylo sulod sa lain pang 2 ka tuig ug tunga. Ug sulod ni adtong panahona, wala na gyud kuno magbinuang ang maong sundalo. Nabag-o kaayo ang maong sundalo, naligdong kuno ang binuhatan ug nagtinarong na gayod. Unsa may nahitabo kaniya mga kahigalaan? Nagmadaugon ang kaluoy. Gibuntog sa kaayo ang badlungon ug salawayon nga sundalo. Mausab kini ang pamaagi nga gigamit sa Dios nga kanato sa iyang ebanghelyo. Bugat kaayo ang atong kaso at tubangan sa Dios mga kahigalaan. Dili lang kay napanunod nato ang sala ni Adan, kundili aktibo usab kita nga nagsupak sa balaod sa Dios sa matag adlaw. Nakarecord sa libro sa langit ang tanantang pagkadautan. Dili kini joke mga kahigalaan. Dili kini tiaw-tiaw. Matud pa sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 11 hangtod sa 12, sa adlaw sa paghukom, pagabuklaton ang libro sa atong kinabuhi, ug hukman kita sa Dios, sumala sa nahasulat sa libro sa atong kinabuhi, base sa tanan natong binuhatan. Makalilisang gayud kana hunahunaon mga kahigalaan, apan ang Dios, Dios sa kaluoy. Matud pa sa Mikiyas Kapitulo 7, versikulo 18, ang giingon dere, O Ginoo, walay Dios nga sama kanimo, nga mupasaylo sa kasalanan sa nahibilin mong katawhan. Dili ka maghambin og kasuko hangtod sa kahangturan, kay maluluyon ka man. You see, maluluyon kaayo ang atong Ginoo. Gustong lanayon sa Dios ang atong pagbati, pinaagi sa iyang gugma, mga kahigalaan. Andam siya sa pagpasaylo. Apan adunay usa lamang kabutang nga iyang gipabuhat kanato, adisir niya kita pasayloon. Unsa man kini? Gipabuhat niya kanato ang pag-angkon sa atong mga sala. Ang pag-ila nga wala kitay katakos nga papason pinaagi sa atong abilidad ang atong mga sala. Ang atong pagkamatarong hugaw nga panapton nga dinug-an lamang atubangan sa Dios. Isayas Kapitulo 64, versikulo 6. Dili kita makahinlo sa atong kalag. Ug kung atong masabdan ang atong pagkainutil atubangan sa Ginoo, nagtanyag siya sa tiunay nga kapasayloan. Kapasayloan nga gibayran sa kinabuhi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Kapasayloan dili lamang alang sa usa ka sala, kundili sa tanantang mga sala. Kapasayloan nga mupahiling kawas kanato gikan sa silot, tanang silot. Kapasayloan nga maghatag kanato og kalinaw sa atong konsensya dinhi sa kalibutan, ug maghatag kanato og walay katapusan nga kapahulayan didto sa langit. Ang sundalo sa atong sugilanon, mga kahigalaan, malipayon kaayo niyang gidawat ang kapasayloan sa iyang commanding officer. Nalanay ang iyang dughan sa kaayo sa iyang commanding officer, ug midanguy-ngoy og hilak sama sa usa ka batang gamay. Apan katingalahan kaayo mga kahigalaan, katingalahan gayud kaayo, nga kung madunggan sa mga katawhan ang mapinasayloon nga gugma sa Ginoo, dili gayud sila matandog. Murag wala lang. Imbis nga ilang isugid ang ilang kasalanan, ug dawaton ang tiunay nga kapasayloan nga gitanyag sa Dios, ila kining gibaliwala. Majority of the people in the world, ila kining gibaliwala o gikaminusan. Ang pangutana, ngano man kaha? Well, ang rason mga kahigalaan, mao nga
wala nila masabti ang ilang kriminalidad. Wala nila masabti ang peligro nga ilang giatubang. Wala nila masabti ang tinuod nga pag-antos didto sa impyerno. Ingon nga angayang silot sa ilang kasalanan. Mao nga ang ilang pagtagad sa ebanghelyo, mura ra og ordinaryong sugilanon nga dili ra angayang tagdon. Well, ikaw kaha higala. Nabati mo ba ang kabugaton sa imong mga sala at tubangan sa Ginoo? Ang imong pagsupak sa balaod sa Dios, nga balaan, makatarunganon ug maayo? Nasabtan mo ba nga guilty ikaw ug dili lang guilty sa usa ka higayon kundili sa libo-libo na kahigayon sa dili na maihap nga pamaagi? Ug kung sintensyahan ka sa Ginoo karon higala, impyerno gayod ang takos nga sentensya alang kanimo. Nasabtan mo ba ang maayong balita sa ebanghelyo ni Kristo? Ang maayong balita nga nagpahibalo kanimo nga ang Dios dili gayod malipay sa kamatayon sa tawong dautan. Unsa man di ang ikalipay sa Ginoo? Ang kalipay niya matud pa sa Ezekiel 33 bersikulo 11, mao nga ang dautan mubiya sa dautan niyang mga buhat aron dili siya mamatay. Ug isip pagpamatuod nga dili malipay ang Dios sa kalaglagan sa dautan, wala niya ihikaw ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo, kundili iyang gitugyan siya aron mamatay, ang matarong alang sa dili matarong, aron magpasan sa atong mga sala ug mulimpyo sa tanantang pagkadautan. Nasabtan mo ba kini higala? Ang pangutana, nganong gibuhat man kadto ni Kristo? Aron ang Dios makapasaylo nga dili maligsan ang iyang hustisya. Adisir mo pasaylo ang Dios, kinahanglang mabayaran ang tanang mga sala. Dili pwedeng mo pasaylo ang Ginoo nga murag wala lang, walay bayad sa sala, murag komedya ra ang hustisya sa Ginoo. Mao nga nag-anto si Kristo mga kahigalaan didto sa krus aron adunay mahimong basihan ang Dios sa pagpasaylo sa tanantang mga sala tungod kay si Kristo nagpakamatay didto sa krus tungod og alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Usbon ko mga kahigalaan, nakita mo ba nga ang Dios nagtanyag sa pagpasaylo kanimo ug nag-imbitar kanimo nga muduol sa trono sa iyang grasya aron ikaw makakaplag sa iyang kaluoy ug kaluwasan? Karon mobalik kita sa sundalo sa atong sugilanon. Unsa may imong ikaistorya? Kung pananglitan kadtong sundaluha, miinsulto sa iyang commanding officer, nga imbis nga iyang dawaton ang kapasayloan nga gitanyag kaniya, iya na hinuong gibalibaran uban sa pag-ingon nga wala siya manginahanglan sa kapasayloan, nga mas pilion pa niya nga pahamtangan siya sa silot. Unsa may imong ikaistorya kung pananglitang gibuhat to ni adtong maong sundaluha higala? Hambugiro gayud kayo siya. Apan higala kung kinsa ka man nga naminaw karon, kung mobalibad ikaw ug magdumili sa pagpaubos sa imong kaugalingon at tubangan sa Ginoo ug sa pagpangayo sa kapasayloan nga gisaad niya sa iyang pulong, nan susama ra pod ikaw sa sundalo nga hambugiro pananglitan, kung pananglitan nga wala niya dawata ang kapasayloan nga gitanyag sa iyang commanding officer. Tinunto gayod kaayo mga kahigalaan, kung ang usa ka tawo makaminos sa walay katapusang silot alang sa sala, mubaliwala sa bugtong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo ug mobalibad sa pagdangup sa Dios, pinaagi kang Kristo aron siya mapasaylo, mahinluan ug maluwas. Karon sumala sa panig-ingnan sa sundalo sa atong ilustrasyon, mga kahigalaan. Tataw gayod kaayo natong makita nga ang grasya sa Dios mamunga gayod og maayong buhat. Ang sundalo sa atong ilustrasyon nabag-o. Nabuhat sa kaluoy, ang wala mabuhat sa silot. Usbon ko, nabuhat sa kaluoy og kaayo ni adtong commanding officer. Ang wala mabuhat sa daghang silot nga gipahamtang kaniya sa miaging mga panahon. Tungod kay human mapakitaan og kaluoy ang maong sundalo,
nabag-o man gayod siya, sumala sa sugilanon. Sa susamang paagi mga kahigalaan, kung musalig kita sa gugma nga gitanyag sa Dios kanato, kung atong dawaton ang mensahe sa iyang kaluoy, ang saad sa iyang grasya, ug muduol kaniya alang sa kapasayloan, nan, atong madiskubrehan, nga ang grasya sa Dios, nga naghatag kanato og kaluwasan, nagtudlo usab kanato nga dumilian ang pagkadautan, ug kalibutanon nga kaulag, ug magkinabuhing maligdong, matarong, ug Dios non niining dautan nga kalibutan. Tito Kapitulo 2, versikulo 12. Doon na may mga tao nga mo biay-biay sa grasya sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Umuingon sila, so luwas na day mo, so pwede na day mong mupatay, pwede na mong manulis, pwede na mong mangawat. Oy, mabaw ra kaayo ang pagtan-aw niya sa kaluwasan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa Ginoo higala kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Nadi ay naluwas gikan sa pagkaulipon sa sala nga mangawat gihapon, magbuhat gihapon og dautan. Dili ingon ana ang grasya sa Ginoo mga kahigalaan. Ang grasya sa Ginoo dili magproduce og mga kriminal, dili magproduce og dautan nga pagkinabuhi. Ang grasya sa Ginoo magproduce og balaan nga pagkinabuhi, bag-o nga kasing-kasing. Wala nay makapahumok pa sa kasing-kasing kaysa kaayo og grasya sa Dios. Mao nga gitanyag sa Dios ang ebanghelyo nga nagpadayag sa kaayo sa Dios. Wala nay makapadasig pa sa kalag kaysa gugma, ug wala nay makapaaghat kanato sa pagkinabuhing matarong atubangan sa Ginoo kaysa kamatuoran nga kita giluwas niya pinaagi sa iyang grasya. Mao nga ang mga pastor nagmantala kanunay nga dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya mao ang unang nahigugma kanato. Gidala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Unang Juan Kapitulo 4 versikulo 10. Kung ang grasya nga nagtanyag og libre, tiunay ug walay katapusan nga kapasayloan, dili makapalanay sa atong tig-a nga kasing-kasing ug dili makapabag-o sa atong kinabuhi, unsa pa may makapatandog nato mga kahigalaan? Wala na. Ang balaod uban sa bugat kaayong mga mandato ug pagpasidaan sa silot, makapagahi lamang sa kasing-kasing. Apan ang maayong balita sa ebanghelyo uban sa tamis niini nga imbitasyon ug mga saad, makapalanay, makapahimong mapainubsanon ug makapabag-o sa atong kasing-kasing. Sa laktod nga pagkaistorya, makaparepurma kini sa atong kinabuhi aron kita magkinabuhi nga balaan atubangan sa Ginoo. Sa makausa pa, mga kahigalaan, nakigistorya ang Dios kanimo karon. Sa makausa pa, pinaagi sa ebanghelyo, ang Dios nga puno sa grasya nagtawag kanimo karon. Human sa imong pagkinabuhi sulod sa taas kaayong panahon diha sa kasalanan. Human sa imong pagpagahi sa imong kasing-kasing, human sa imong pagbalibad sa Dios sulod sa daghang mga katuigan. Nakig-istorya gihapon siya kanimo karon. Unsa may iyang giingon? Ngari kamo ug mga tarungan kita sa usag-usa. Bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo sama sa niebe. Bisan pa kinig dagtom pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Ug higala, bisan pag ikaw ang pinakadautan nga tawo sa kalibutan, bisan pag ang imong gininhawa yawanon kaayo, kanimo higala, nakig-istorya ang Ginoo karon, uban sa malumo nga tingog ug maluluy-on nga tingog. Paghinulsol sa imong mga sala ug dangup kaniya, tungod kay andam siya sa pagluwas kanimo. Kahibulungan kaayo ang grasya sa Ginoo. Matod pa sa Isaias Kapitulo 55, versikulo 6 hangtod sa 7. Dangup sa Ginoo samtang may panahon pa, sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala,
ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sila sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Well, andam siya sa pagpasaylo sa tanang kasalanan, mga kahigalaan. Mupasaylo siya sa tiunay gayod. Mupasaylo siya sa kinasingkasing gayod. Mupasaylo siya uban ang paglimot sa tanan natong kasalanan hangtod sa kahangturan. Dili lang kay mupasaylo siya, kundili mulimot usab siya. Asa man kini makita, Hebrewhanon kapitulo 8 bersikulo 12, paminawan ninyo. Pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan, ug dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga wala pa kang Kristo, unsa may imong tubag sa imbitasyon sa atong Ginoo higala? Imo bang isugid ang imong mga sala ug ang kunon nga ikaw guilty atubangan sa Ginoo? Ug mudangop kaniya sa ngalan ni Hesukristo alang sa kapasayloan? Kung imo kining buhaton higala, masuta nimo nga siya matinud-anon kaayo sa iyang mga pulong, ug mupasaylo sa imong mga sala, ug muhinlo usab kanimo sa tanang pagkadautan. Pagkabulahan gayod kaayo kung maangkon nimo ang grasya sa kaluwasan, higala. Wala na'y paghukom, wala na'y tunglo, wala na'y impyerno alang kanimo. Ang kahimayaan sa Dios sa langit, ipaambit niya kanimo nga libre. Unsa may imong tubag karon? Mubalibad ka ba sa tanyag sa Dios sa kaluwasan karon? Alang sa mga kaigsuonan diha sa Ginoo, unsa may imong ikaistorya usab, igsuon? Dili ka ba malipayon karon? Wala ka ba'y kabug-aton nga nabati karon? Aron alagaran nimo ang Dios nga nagluwas kanimo pinaagi sa iyang grasya? Unsa raman ang pipila ka mga problema nga imong nasinatian karon kung itandi sa kaluwasan nga imong nadawat? Wala ra ka kumingking ang imong mga problema kung itandi nimo sa kahimayaan nga naghulat kanimo sa langit. Pasalamati ang Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, igsuon. Pagmaya diha sa Ginoo. Pagmaya gayod, igsuon. Dako kaayo ang imong utang kabubuton kaniya. Uban sa dako kaayong utang kabubuton sa atong Dios ug manluluwas, ipaambit ang mensahe sa Ebanghelyo sa grasya sa kaluwasan sa mga wala pa makaila kang Kristo. Isugilon ngadto sa mga katawhan nga si Kristo minaog dinhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. Isugilon kanila nga ang Dios malipay gayud kaayo nga mububo sa iyang kaluoy ug andam sa pagpasaylo sa bisan kinsa nga mutuo ug musalig kaniya. Ug labaw sa tanan, pagkinabuhi nga ligdong ug balaan aron sa paghimaya sa Dios nga nagluwas kanimo sa iyang grasya ug kaluoy. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa.
Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa sa harapan ng Diyos. Ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at tawang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Hebreo Kapitulo 8. Ang buot na mong ipasabot, mao nga aduna kita'y Pangulong Pari. Naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios didto sa langit. Nag-alagad siya, ingon nga Pangulong Pari, sa dapit nga labing balaan, nga mao ang matuod nga tolda nga tinukod sa Ginoo, dili sa tao. Ang tanang Pangulong Pari gitudlo aron maghalad og mga gasa ug mga halad nga mananap ngadto sa Dios. Busa, ang atong Pangulong Pari kinahanglan usab nga adunay ihalad. Kung aniya pa siya sa yuta, dili gayud siya mahimong pari, kay aduna na may mga pari nga naghalad o mga gasa sumala sa balaod sa mga Hudiyo. Ang gibuhat nila ingon nga mga pari, usa lamang ka kopya o anino niadtong atua sa langit. Sama usab niini ang nahitabo kang Moises. Sa dayon na niyang pagpatindog sa tulda, giingnan siya sa Dios. Himua gayud ang tanan, sumala sa sumbanan, nga gipakita kanimo didto sa bukid. Apan gihatagan si Jesus og pareanong katungdanan nga mas halangdon pa kaayo kaysa ila. Sa samang paagi, ang kasabutan nga iyang gihikay tali sa Dios og sa tao, mas maayo kaysa unang kasabutan, tungod kay kini gipasikad man sa labi pang maayong mga saan. Kung wala pa'y sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglan na ang ikaduha. Apan nakakita ang Dios og kasaypanan sa iyang katawhan, miingon siya, Nagsingabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, nga maghimo ako bag-ong kasabutan tali sa katawhan sa Israel ug sa banay ni Huda. Dili kinisama sa kasabutan nga gihimo ko tali sa ilang mga katigulangan sa adlaw nga giagad ko sila aron mamiya gikan sa yuta sa Ehipto. Wala nila tumana ang kasabutan nga gihimo ko tali kanako ug kanila. Busa wala ko sila panumbalinga, miingon ang Ginoo. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawhan sa Israel, humani atong mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo. Ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga hunahuna, ug isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios, ug mahimo sila nga akong katawhan. Ug dili kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isig kalumulupyo o magsulti sa ilang isig kalungsuranon. Ilha ang Ginoo.
Kay makaila silang tanan kanako, gikan sa labing ubos, hangtod sa labing halandon kanila. Pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan, ug dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.